Mga infrastruktura sa bukirang barangay sa Dakbayan, Sugbo nga giguba sa baha. Lakip na ang tulay sa barangay Guba. Gipadali sa pagparehabilitate aron na dili mamiligro ang mga tao nga moagi nini. Ano yung report? Pipila pa lang katuig ang nakalabay. Human mapatukod kining tulay sa barangay Guba apan na miligro na. Human mahugno ang riprap sa dalan nga nagdugtong sa Taytayan. Kini ang gi-inspeksyon ni Mayor Edgardo Labilla kauban ang mga opisyal sa CCDRRMO, City Engineering ug mga barangay officials. Nagkanka na ang mga dagkong bato nga mo'y gigamit sa pagpalig-on sa karsada nga mo'y gidungguan sa tulay, human maigo sa dakong baha niadtong nakalabayng adlaw. Nagsugod na hinuon sa pag-ayom-ayom sa Taytayan ang mga kawani sa DPW aron magamit dayon sa mga tao. Structural integrity niya, wala na maapektuhan. Ang iya supporting structure may naguba. Which is mo na, dalion gihapon nato. Dalion lang kay magsigig uwan, magsigig likan-kan. Yes. Ang rehabilitation gigahinan og 1.5 million pesos gikan sa panudlanan sa Dakbayan. Busa nagpasalamat ang barangay sa dinaliang aksyon. Sanglit way igong pondo ang barangay nga ipa-repair dayon sa ilang Taytayan. Critical gid siya. Muna namang paningkamot nga mga bridge, actually murag gi-implement ni 2016. Unya karon mura nagkinahanglan gyud immediate action. Gawa sa barangay Guba gisuhid sa mga opisyal ang ubang barangay diin may mga nangaguba usab nga infrastruktura. Kini aron maayo dayon ilabi na nga nakasinati kita og pagdaot sa panahon matag karon og unya. Adto na sad may karon sa Pulang bato. Doon na sa dito mas dako-dako tong trabaho no. Steel bridge to me. Steel bridge man to. Bato na sad ni. Kini ang sitwasyon sa Taytayan diri sa Mountain Barangay sa Guba kung ato makita na hunlak ang riprap diri sa nasoy nga tulay. Human makita ni Mayor Edgardo Labilla ang sitwasyon, mimando siya og dinalian nga rehabilitation alang niining naasoy Taytayan aron usab malikay sa peligro ang mga moagi dinhi. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.